Mga kasagarang gipangutana bahin sa green barley. 1. Unsay pinakamaayong pamaagi sa pag-inom sa green barley? Ang labing maayong paagi sa pag-inom sa green barley mao, kanang walay sulod ang imong tiyan, 20 minutes sa wala pa kanikaon o 2 ka oras pagkahuman sa pagkaon, aron ang pagkaon dili makabalda sa pagtunaw ug pagsuyop sa mga sustansya sa green barley. Labing maayo usab nga isagol ang green barley sa bugnaw o tama lang nga temperatura nga tubig dili sa init nga tubig tungod kay kini makaguba sa mga enzymes. 2. Posible ba ma-overdose sa green barley? Dili. Ang green barley dili usa ka tambal, apan usa ka buo o kompleto nga pagkaon nga gihimo gikan sa bag-ong gipuga nga sagbot sa cebada, barley grass, ug gibutangan og powder nga mga prutas. Dili tingali ka mag-overdose sa mga green salad. 3. Makatabang ba ang green barley sa pagbawas og timbang? O. Ang green barley adunay 20 lamang ka kalorya per serving uban sa abundang nga sustansya. Kung naa ka sa usa ka programa sa pagbawas sa timbang, ang imong lawas makabenepisyo pinaagi sa pag-inom sa green barley tungod kay naghatag kini og mga bitamina, mineral, amino acid, enzymes ug protina nga walay tambok ug halos walay kalorya. Gisugyot nga ang green barley mahimong usa ka masustansya nga kapuli sa pagkaon, meal replacement. 4. Pwede ba nako magamit ang green barley para sa pagpuwasa? Oo. Ang green barley usa ka perpekto nga suplemento sa pagpuwasa tungod kay kini nag-supply sa mga kinahanglanon nga sustansya nga gikinahanglan sa lawas apan ubos sa kalorya. Naglangkob usab kini sa mga protina ug komplikado nga carbohydrates nga naghatag og kusog alang sa metabolismo. 5. Unsa ba ang mahimo sa green barley para kanimo? Ang green barley magahatag kanimo og maayo nga natural nga nutrisyon sa usa ka botelya. Naghatag kini kanimo og daghang mga enzymes, bitamina, antioxidants, chlorophyll ug uban pang mahinungdanon nga phytonutrients sa natural nga paagi. Ang maayo nga nutrisyon nagpasabot sa paghatod sa gikinahanglan nga mga sustansya sa imong mga selula pag-neutralize sa mga hilo ug proteksyon gikan sa mga libreng radicals. 6. Unsay kaayohan sa mga enzymes? Ginagamit sa atong mga lawas ang mga enzymes alang sa tanan. Gikan sa paghili sa atong mga ginakaon hangtod sa pag-regulate sa produksyon sa hormones ug mao ang hinungdan sa metabolikong kalihukan sa lawas. Kon wala sila, dili mahimo ang kinabuhi. Bisan tuod ang atong mga lawas adunay libuan ka lain-laing mga matang sa mga enzymes, kadaghanan sa mga pagkaon nga atong ginakaon, giproseso ug giluto nga naghimo kanila nga walay mga enzymes gikan sa presko, hilaw nga pagkaon. Ang green barley mao ang labing maayong tinubdan sa libuan ka mga enzymes sa natural nga porma. 7. Unsa kadaghan ang sugar sa green barley? Ang green barley adunay gamay lamang kaayo nga kantidad, apan natural ug himsog nga patamis nga nakabasim sa tanom, vegan sweetener, nga stevia ug prutas aron mahimo kini nga labi pa kalami. Ang green barley luwas lang sa bisan kinsa nga nabalaka bahin sa level sa asukal sa dugo. Ang green barley gigarantiyahan nga luwas gamito na lang sa mga diabetic. 8. May detoxifying properties ba ang green barley? Oo. Ang green barley adunay chlorophyll ug uban pang mga substansya nga nagpasiugda sa pagpagawas sa mga hilo gikan sa mga tissue sa lawas. Kini usa ka natural nga proseso nga kinahanglang mahitabo sa adlaw-adlaw aron ang lawas dili magtigom og mga hilo o mga basura. 9. Unsay ginahimo sa detoxifier ug unsay epekto nini kanako? Ang usa ka detoxifier makatabang sa pagtangtang sa mga hilo o mga basura gikan sa atong mga lawas. Kung nag-detoxify, kinahanglan ka nga moinom og daghang tubig aron matunaw ang gipagawas nga mga hilo gikan sa imong lawas. Mahimo nimong masinati ang mga pag-utot, mga pantal sa panit, labad sa ulo, katul-katol ug paghugot sa kaunoran. Kining tanan mga timailhan sa mga hilo nga nigawas gikan sa lawas. Human sa usa ngadto sa 2 ka semana, ang sistema malimpyuhan na ang panit ug ang sulod sa lawas. 10. Unsay antioxidants? Unsay ginahimo nila? Ang mga antioxidants usa ka tinong nga phytonutrients nga nag-neutralize sa mga libre nga radikal.
Ang mga free radicals kay mga molekula nga adunay oxygen nga labi ka reaktibo ug hinungdan sa kadaot sa atong mga cellular membrane, DNA, ug mga ugat sa dugo hinungdan nga dili kini molihok. Gineutralize sa mga antioxidants kini nga mga libre nga radikal sa wala pa sila makahimo og bisan unsang kadaot ug sa ingon makatabang sa pagpadayon sa normal nga paglihok sa selula. 11. Parehas ra ba og concentration ang green barley sa ubang mga ginahimo nga mga multivitamins? Dili. Ang green barley adunay mas daghang nagkadaiya nga mga sustansya nga wala sa mga multivitamins. Kini nga kombinasyon sa daghang mga sustansya nga nagtinabangay nga nagtugot sa among produkto sa paghatag kanimo sa labing maayo nga nutrisyon sama sa gilaraw sa kinaiyahan. 12. Luwas ba ang green barley para sa mga bata? Oo. Hatagi ang mga bata o ginagmay lang nga sukod sa green barley base sa ilang timbang apan alang sa mga bata nga 10 years old na. Ang usa ka regular nga gidaghanon sa green barley maayo tungod kay bisan kung sila mubura og timbang sa mga hamtong ang ilang metabolismo sa kasagaran mas taas. 13. Pwede ba nako gamiton ang green barley isip prenatal supplementation? Oo. Ang green barley naghatag og daghang balanse sa mga kinahanglanon nga sustansya. Ang usa ka serving sa green barley katumbas sa usa ka dako nga panaksan sa dark green vegetable salad kung ang nutrition ang hisgutan. Kini usa ka luwas, natural ug masustansya nga suplemento sa pagatiman sa pagbuntis.